Igsuon nindot kaayo kung ang atong bahandi, ang bahandi sa atong kinabuhi mao gayon ang Ginoo. Dili ang bahandi dinhi sa kalibutan, kun dili ang atong bahandi kadtong Dios nga mao'y naghatag kanato og tinuod nga panalangin og tinuod nga kinabuhi. Pagbangutan 3 bersikulo 24. Ang Ginoo ray akong bahandi, busa siya ang akong paglaom. Igsuon, hinaot wala kitay laing bahandi sa tong kinabuhi o wala kitay lain nga gilauman sa atong kinabuhi kundi ang Ginoo lang. Ang Ginoo lang gayud ang atong gisaligan ug wala nay lain pa. Sa Pagbangutan 3 bersikulo 25 nag-ingon, maayo gayud ang Ginoo ngadto sa tanang nagsalig kaniya. Igsoon hinumdumi sa kanunay nga ang Ginoo maayo gayud sa tanan nga nagsalig kaniya, sa tanang katawhan nga walay laing gilauman, sa tanang katawhan nga walay laing bahandi silang kinabuhi kundi ang Ginoo lang. Igsoon atong paninguhaon nga maghari ang Ginoo sa atong kinabuhi. Maghari ang Dios sa atong kinabuhi igsoon ug wala nay lain pa. Hinaot nga wala kitay laing gisaligan ug wala kitay laing gilauman sa atong kinabuhi kundi ang ato rang great provider nga mao ang Dios. Wala kitay lang gilauman kundi mao lang gayon ang Dios nga atong amahan nga tuwa sa langit. God bless sa tanan.